kapulisan sa rehiyon dili sigurado nga ang napatay nga giilang drug personality sa Lapu-Lapu ang responsable sa pagpatay sa usa ka pulis. Usa ka gatos ka balay nasunog sa Basak, Mandawi. 5 anyos nga bata nakapusil patay sa 3 anyos niya nga kadua. Konsehal sa Talisay gipasakaan og sumbong tungod sa pagpangulata. Maayong hapon Sugbo ug Kabisayan. Patay ang usa ka pulis samtang samara ng usa sa nahitabong pinusilay sa dakbayan sa Lapu-Lapu samtang nagtan-aw sa usa ka tigbakay sa fiesta. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Dinhinining sabungan, nahagbaog namatay si PO3 Antonio Inihaw Jr. human gipusil ni atong Sabado sa Udto. Alas 12 sa Udto nagtan-aw si Inihaw uban siyang higalang pulis nga si PO3 Jasper Nunez sa tigbakay sa Zone Sunlot, Barangay Kalawisan, dakbayan sa Lapu-Lapu nga nagsaulog silang fiesta. Matud pa sa nakasaksi nga tapad sa biktima, nakabantay siya nga adunay lalaking miduol sa likod ni PO3 Inihaw ug gidulitan kini sa pagpusil. Gihulagway sa saksi nga gihurot gyud sa mamumuno ang usa ka magasin sa kalibre 45 nga armas ug dihang natumba ang biktima, giusban pa gyud kini og pusil. Pag buto-buto na matulog to og libintador. Moto paglingit na nako. Diyan na si John Inihaw na naigkuhan na igong lupog na. Mga unom ka bala, 5 ba to? Siya pusil. Tauton siya. Tauton tason mga 5-4-5 mana. Pero siya ra usa sir. Pat sila marag tuwa dito sa gawas may nag-lookout. Dugang pa sa saksi nga dihang natumba na si Inihaw, ilang nabantayan nga naigo sabdi ay si Nunez sa tuong bahin siyang paa. Hinungdan nga wa dayon kini makagukod pa. Suway unta nilang gigukod ang suspitsado apan gipamusil usab sila. Sa nasayran, sa miaging tuig pa nakadawat og death threat sa Inihaw tungod sa subsub niining kampanya batok sa illegal nga drogas. Ang katapusan niining nadawat nga hulga niadtong Pebrero 18. Mo po ni apil ko gukod. Nagtukon igo pud ako magwang kay gipusil lang po dito na sa kuan, dito hawan. Dito hawan ba? Inyo giagian. Pusil man po. Mutun ako gina ko magong hapa ro hapa. Ato pa di ko no pag 18 giditreat na kuno na siya. Paano mo sir siya gigipon? Siya target yun sigon. Si PO3 Inihaw, sakop sa Intelligence Office sa Marigondon Police Station, samtang si Nunez na destino sa Gunub Police Station 3. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Pamilyang uyaw sa dakbayan sa Lapu-Lapu mihimakak nga adunay uyaw drug group sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini gipadayag pinaagi sa abogado sa pamilya human naduhig ang ilang apelyado sa pundok nga giila sa kapulisan nga nalambigit sa gidili nga drogas. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Kasagmuyo mo'y gibati sa pamilyang uyaw sa Lapu-Lapu City sa pagkalambigit sa ilang apelyido sa kamatayon ni PO3 Antonio Inihaw Jr. Sa usa ka press statement, ilang himakak ang pasangil nga dunay uyaw drug group nga naglihok sa Lapu-Lapu. Nanghadlok gid sila mo. Nanghadlok gid sila nga naay nagsigig bahis-bahis kuno diha. Nay mangita nila, nay mga tabon ang mga naong. Inana napay uban mag picture mo agi motor na mag picture way mga plaka ang motor inana nahadlok gid sila. Gihagit nila ang NBI ug PIDEA sa paghimo og lawom nga pakisusi sa pasangil. Mitumaw ang maong alegasyon dihang usa ka Joel Uyaw Amistad, 43 anyos, ang napatay sa joint operation nga gihimo sa kapulisan Domingo sa kadlawon. Gilambigit ang suspect sa kamatayon ni PO3 Inihaw. Apan ang hepe sa Station 3 Police, wa pa mikumpirmar niini, sanglitan-awon pa nila ang CCTV footage nga nakuha sa area. Sa pagkaroon ma'am, ito naman tayo CCTV footage nga nakuha. Amo i-confirm kung mo jive ba ang sa CCTV o ani nga na-neutralize nga kon ma'am suspect ma'am.
Ana-ana sa ilang balay gihaya karon ang patayng lawas ni PO3 inihaw. Matud sa asawa nga si Clarissa, Disyembre sugod nga nakadawat og death threat ang iyang bana ug sukad ni adto kanunay na kining magsulob og bulletproof vest. Awhag ni Clarissa sa mamumuno sa iyang bana, Naundak ko nga, tagaan siya justice. Hindi naman gina ako mamalik iyang kinabuhi. Gikuha naman siya naman. Gikuha naman siya sa Ginoo sa mga. At least makamta na mo ang justice. Justice na lang siya ako ang pag-asa nga. Kung kinsa nagpusil niya, madakpan. O ang nagsugo niya. alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gikagool sa hepe sa kapulisan sa Rehiyon 7 ang kamatayo ni PO3 Antonio Inihaw Jr. ug ang pagkaangol ni PO3 Jasper Nunez ni adtong Sabado sa Tigbakayan sa Barangay Kalawisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Garla nagkanayon nga wa pa sila'y igong ebidensya nga direktang magtumbok sa napusilang patay nga si Uyaw nga mo'y responsable sa gidangatan sa duha ka pulis. Gidasig ni Garlan ang tanan niyang sakop nga mag-amping kanunay sa ilang mga lakaw. Makadawat sab og financial assistance gikan sa PNP ug Office of the President ang pamilya ni Inihaw ug ingon man pasidingog ang madawat usab ni Nunez. Other operatives should not be discouraged. In fact, sabi ko sa mga tao ko, we try to be more active para ma-neutralize natin yung kalaban. Huwag tayong magpapatakot sa kanilang mga ginagawa sa ating ibang kasamahan. Year 5 anyos nga bata aksidenteng napusilan sa laing 5 anyos niini nga kadua sa Dakbayan sa Karkar. Apan ang kapulisan way nakuha nga ebidensya gikan sa crime scene. Si Edwin Cañete sa report. Igo na lang sa pagsutong sa patayng lawas sa ikaduha niyang anak sulod sa Lungon, si Ginang Caridad Chavez. Aksidenteng napusilan patay sa 5 anyos mga bata nila nga silingan ang anak niya nga 3 anyos samtang nagduwa sa Sitio Luer Muwag, Barangay Guadalupe, Siyudad sa Karkar. Gitugan sa inahan nga samtang ana siya sa ilang pantawan uban siyang kapikas nga si Lucio Nacario. Ilang nabatian nga gibadlong ang ilang anak sa apuhan ini nga dili magduwa og guna. Direk pa komenta ko na nga. Ang imong bata, Dito naman na siya, dungga na mo. Ito sa balay sa iyang apuhan. Sigduwa ba? Kasi badlong sa apuhan nga bayin. Ay pagduwa sa guna. Maray, pagduwa, gagadwa mo kayo mga kita. Kasi magdukduk sa guna mo, may nagtukan. sige. Pagkato na nagkuan nito ba? Hinihilom ang pagdukduk sa guna. Nahilom ra. Tawa sa may kibalong nga nanakadiha. Nagtuo si Chavez nga usalang ka-lighter ang mibuto o kalit lang mihilom ang palibot. Walay tingog nga nadungog ni hilak sa kong anak. Wa may magdahom nga akong anak ang anak na nako ang timawa. Unsa reaksyon mo pagkadungog mo sa buto ka mga taranta? Ni taranta na kay ang pagkuan ako lighter lang. Ang duwas lighter ba? Kawag magdahom nga nas taas. Pinaingon man siya nga dili to lighter kay dako man kay buto. Kidi mo ko pamilyar sa mga tingog sa mga anak ba. Ang amahan sa bata nga si Lucio Nacario dali nakadagan paingon sa nimutangan sa ilang anak tungod sa pagduda nga armas ang mibuto. Kuan man ko nag-concert ni dagan lang ko dito pag ngana ni buto na. Akong isampit kong mga bata, nya ako lang nakita nga katong bata namon silingan dinaog sa payag ni dagan. Way gibit-bit. Walay gibit-bit. Pag suod na ko dito, malay ko nakita nga akong anak dito nag-ubo. Nagkob na siya. Oo, nagkob na siya. Samaran na dress ko. Among gibisita ang payag di nagduwa ang bata uban sa iyang higala nga dili halayo sa ilang panimay. Gitudlo ni Nacario ang dapit di nakita nga nagkulob na ang patayng lawas sa iyang anak. Nagkadugo pasab ang habol og salog nga kawayan. Ang Karkar City Police Station mingon nga wa sila'y nakuha nga ebidensya sa crime scene. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5.
Usa ka wa mailhing lalaki ang gipusil patay sa Blessed Sacrament, Barangay Tejero ning syudad. Ang biktima gibana-bana nga adunay gitas-on nga 5'3", nagpangidaron og 35 anyos ug nagsulob og sanina nga may hood. Aduna sab kini mga tattoo sa lawas nga walang iwanan. Ang kapulisan mibutyag nga nakita ang biktima nga mikanaog sa motorsiklo nga iyang gisakyan ug misulod sa usa ka lugar. Apan sa iyang pagbalik kalit nga lang siya nga gipusil sa wa mailing suspect, luyo sa iyang dunggan hinungdan sa iyang kamatayon. Meaning kinito na di gini diri. Posible kay atong pangutana ni mga tao ni akron nagtapo karon kung sisog wala may nakaila. Gipusil sa wa mailhing tao ang usa ka notadong snatcher alas 5 sa sayong kabuntagon kaganiya sa Gate 3 Pier 5 sa Barangay Careta, Dakbayan sa Sugbo. Ang report ni Ray Pasaporte. Nailalang sa angga nga bulantoy ang gipusil sayo kaganihang buntag. Matud sa duha ka gwardya, notadong snatcher sa Pier area ang biktima ug daghan na reklamo nga ilang nadawat. Diin kasagaran ini mga pasahero sa barko. Kaganiha usa ka wa mailhing tao nga giingong nagjogging ang nipusil kang bulantoy tumong sa ulo ni ini. Dulan usa ka oras una pa na alarma ang pagpamusil sa biktima. Hinungdan dugay sab ni nadala sa Cebu City Medical Center. Apan gideklarar kini nga dead on arrival kon DOA. Noted nga naman. Dagan ni complainant. Unsa may iyang modus magsagay sa gilitaw niya? Snatch, grabe ko tanan. Tanan niya makuha niya, makalaw niya, makaya rin niya. Dili. Muransak din na siya ka ng mga, bisa ka na mga biskita o mag-park. Yang Kuhaw niya. Ang mga pasayro bang gulato niya, kumakaya niya. Mga silver, cellphone, tanan na niya. Namay niya rin niya, nga gikwaan niya cellphone. Gitanaw gyud siya, maog gyud. Nakabiktima pa diyan. Oh. Mga kuan ni siya mga usa ka siman na mupahuway ni siya na usa balik na sa ni siya tira. Iglas kayo. Iglas kayo ni siya. Gipusil patay si George Restauro 35 anyos na ila sa angga nga umpong niadtong Sabado sa gabi sa Barangay Tabunok sa Dakbayan sa Talisay. Igo ra nga nagbarug ang biktima atubangan sa usa ka panadiryahan. Diyang kalit lang dunay niabot nga motorsiklo ug ang driver ni ini nipusil kang Restauro. Ang biktima nga nakaangkon og samad pinusilan sa ulo. Suway pa nga gidala sa mga kapulisan sa District Hospital. Apan patay nandaan nga nidangat sa tambalanan. Usa sa gisubay sa kapulisan ang anggulo nga atraso o kaha panimaos ang motibo sa pagpusil sa biktima. Kinsa notado nga mangunguot og kawatan. Gani dunanay record kanila si Restauro. Sanglit na priso na kaniadto. In fact sa among record re na priso na po ni siya sa mga kaso nga kani mga pickpockets ba. Kay identified po ni siya sa una niya nakagawas ra po napon ganito sa usa nga nasintinsahan gud niya ang gawas po siya rated naman gud siya sa mga kaning mga kuan mga kuot ba labi na sa mga kanang musakay o mga jeep o mga POJ diri sa atong area sa Talisay. Rated guning mga tauhan na gud. Ya sa kuan po kaso po nga mga pagpangawat involved po ni siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gobernador dili uyon sa paggamit sa CICC samtang sa gubaon nga kahimtang niini. Ano ang report ni Jinky Recit? Way supak sa Cebu Governor Junjun Davide sa sugyot sa hepe sa PRO7 nga himuong check-in counter sa mga pasahero ang Cebu International Convention Center, kinihuman giabandona ang edipisyo sukad maigo sa linog niadtong tuig 2013. Apan tungod sa gubaon nga kondisyon sa CICC, dili uyon si Davide nga gamiton kini alang sa maong katuyuan sa pagkakaron. Di niya kini ipagamit hangtod nga masiguro nga luwas ang mga tawo nga mookupar dinhi. Yeah, really safe. I would not even recommend that. No, you've seen already the condition of CICC. Naagi na nagbagyo, naagi naglinog. So I will not recommend.
Sugyot sa gobernador, mas maayo kung ang palibot na lang sa CICC ang gamiton sa mga sakyanan ug mga pasahero nga buot mo biyahe paingon sa airport. Nakigalayon na ang Kapitolyo sa mga shipping companies aron dunay masakyan ang mga matanggo nga pasahero sa traffic nunot sa pag-ayo sa Mandawi-Mactan Bridge. Maybe kung kuan lang tingali, kung area like if they need an area where to kining ferry passengers by bus, pwede tingali diya sa gawas. But ito sa sulod, dili bilisod ta na mag-check in daan or mo dunay mabutang sa desks dito for check-in for passengers sa mga plano. I cannot really guarantee. No? Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Formal nga gisangat sa City Prosecutor's Office ang sumbong nga serious physical injuries batok ni Talisay City Councilor Eduardo Gullias III. Ang reklamante nga si Ralph Abadilla gikuyugan sa iyang abogado ug tulo ka mga testigo sa pagsangat sa reklamo. May labot kini sa pagkulata kaniya ni Talisay City Councilor Eduardo Gullias III ug mga kauban diha sa Mango Avenue niadtong gabii human sa Sinulog Grand Parade. Si Abadilla naputo sa bunog dihang miatubang sa News 5 kaniadto ug mireklamo nga gitabangan siya og bunog sa kampo ni Gullias. Kaganiha iyang giklaro nga na-trauma siya sa hitabo rason sa pagpadayon sa kaso ug wa sila mahadlok sa pagpasaka og gireklamo. Makabalik ko ba, makainomdom ko. Murang na-trauma ka. Sabi halos everyday, makainomdom ko, yan ay mga tanan ako. Kulbaan ko. Ang imo hingpit na lang yun ni. Department of Education subling mipahinumdum sa mga public schools nga gidili ang pagkolekta og kwarta alang sa graduation ceremonies. Aduna sila gigahin nga kwarta nga magamit alang sa matag bata nga mo graduate. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Regarding sa policies we issued to the field, apil na sa budget sa pampubliko nga tungaan ang gasto sa graduation sa mga estudyante. Tinuig kini nga paagi sa Department of Education aron di madugangan ang gasto sa magidikanan sa graduation sa ilang mga anak. Dunay 250 pesos nga gigahin ang DepEd sa matag mo graduate nga may kuhaan sa gasto sa graduation sama sa sound system ug dekorasyon. Mihangyo ang DepEd Cebu Province nga himong kining simple apan mihingdanon. manang ang DepEd ni kuan dito nga allowed up to 250 per child sa graduation. So ato na kuha sa imuwi sa school na ano po yung memorandum mga tuang division ana nga gi-float sa field. Mahimo nga mutampo-tampo ang maginikanan alang sa graduation sa ilang mga anak apan way labot ini ang DepEd. Lakip kini sa no collection policy sa Department of Education. Matod sa DepEd Cebu Province, igura alang sa graduation rights ang budget nga 250 pesos matag estudyante. Ang 250 pesos alang sa graduation kuhaon gikan sa budget sa maintenance and other operating expenses sa matag eskwelahan. Gawas ni ini ang matag eskwelahan dunay budget nga 270 pesos sa matag estudyante sa elementarya samtang 500 sa matag estudyante sa high school matag tuig. Gikahinan usab og 4,000 pesos ang matag classroom og 3,000 pesos nga magamit sa teaching materials sa mga magtutudlo. Kanang 2050 gi-budget na gud na nga mo na gamiton para sa graduation ni form part na siya sa annual nga MOE sa school. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Bago na ang City Jail sa Naga City, mga inmates nga naghuot sa karaang prisuhan gibalhin na sa bagong pasilidad sa barangay Naalad. Si Jinky Receipt sa detalye. Gibalhin na sa ilang bagong pasilidad ang 145 ka mga inmates sa Naga City Jail. Gikan sa karaan nini nga nahimutangan luyo sa police station, anaa na sila karon sa barangay Naalad, Naga City, diin mas hamugaway ug dako ang prisuhan. Mato ni Jail Chief Superintendent Alan Iral, kinahanglan na silang mubalhin tungod sa naghuot nga mga inmates sa karaan nga prisuhan. Kay kinahanglan naman gud ibakit tong area dito, din loy kay ang atong mga preso dito. 14 lang dapat ang masulod dito pero naantay kapingatos nga mga inmates.
Nasuta nga overpopulated na kaayo ang karaang city jail. 14 ra ang capacity sa maong prisuhan. Apan tungod sa nagkataas nga ihap sa mga dinakpan, miabot na kini og 145 ang napriso sa karaang pasilidad. Ang bag-ong pasilidad sa Naga City Jail nga duha ka andana makaakomodar na og 200 hangtod 300 ka mga inmates. Giingon nga kompleto na sab kini sa tanang pasilidad. Ang usa ka inmate nalipay sa ilang pagbalhin. Kung ideal ta, mabase ta sa standard na mga 4.7, kining 145 nga inmate, tama ra po na sa ilang kanang space, luwag kayo na. Nga 200, 300, kaya pa niya diri. Salamat mi sa tanan, ilabi na sa among jail chief superintendent Alan Iral nga nakatilaw na gyud ng hamugaway nga puloy-anan sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Dakong buhi si Cebu Provincial Board Member Thaddeus Teddy Uwano sukwahi sa mikatap nga chismis kagahapon nga namatay na kini sa sakit nga prostate cancer. Dihang gibisita sa mga tigbalita ang buhatan ni Bukal Teddy Uwano sa Legislative Building kaganiha, gikumpirmar sa iyang staff nga buhi kini. Giklaro hinuon sa iyang mga staff nga tungod sa gihambing niini nga sakit, ang ubang pirmahanan niini adto na lang ihatod sa ilang balay sa Mandaue. Si Uwano una nang mipahibaw nga duna siya'y sakit. Siya magpapili pagkausab pagka board member sa 6th District sa lalawigan sa Sugbo. Mga magtutudlo nga ma-disqualify pagkasakop sa Board of Elections sa usa ka lugar mahimo gihapon nga mo-apply sa mga lugar nga walay paryente nga kandidato. Ani ang report ni Ryan Sorote. Nagpadayon karon ang gihimong background check sa Commission on Elections sa mga public school teachers nga moserve isip Board of Election Inspectors karong eleksyon. Duha na ka mga magtutudlo sa Sugbo ang gidisqualify tungod sa ilang relasyon sa mga kandidato. Oo, kanang mga relatives, na mga relatives ng mga candidates up to the third degree of consanguinity and affinity. So, mo na sila mga disqualified to serve as DEI. Apan, ang mga na-disqualify mahimong maka-apply isip BEI sa laing mga lugar. Sa Marso, magsugod ang training sa mga BEI, apan nahumana ang pagbansay-bansay sa mga trainers sa lungsod sa Cordova. Naanda na sa COMELEC nga iatol og weekend o holiday ang training aron di mabalda ang klase. Kundi malikayan nga way klase, kinahanglan mag-make-up classes aron ma-comply ang 180 non-negotiable teaching days sa usa ka school year. Ang mga interested nga mga residents sa community nga dili teachers mo ato na sa COMELEC tapos mo ingon na dito nga mo signify sila sa ilang interest to serve, so in case magkulang diyan na sila tawgon sa COMELEC. May musab nga mo-apply pagka BEI ang ubang mga professionals apan ibutang sila sa waiting list kung magkuwang ang mga magtutudlo nga mo-serve. Sa kinatibukan, nanginahanglan og kapin 14,000 ka mga BEI ang Central Visayas Region. Wapay labot ini ang mga technicians sa vote counting machines. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Senator Trillanes miani sa Sugbo aron mangampanya, iya usab gipadayag ang iyang baruganan sa same-sex marriage. Ani ang report ni Ryan Sorote. Sayo nga naghuwat sa pag-abot ni Senador Antonio Trillanes ang iyang mga supporters sa ganyang buntag sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Pasado alas 8 miabot ang private plane nga gisakyan sa senador. Mato ni Trillanes, di angay kadudahan ang iyang pagsakay sa private plane nga giabangan sa iyang uyuan. Gipasalig niya nga iyang ideklara sa iyang Statement of Contributions and Expenditures konsose ang paggamit sa eroplano. Misunod ang motorkada sa dakbayan sa Mandaue paingon sa dakbayan sa Sugbo. How will you improve with the economy of the Philippines? Usa ka open forum ang gi-organize sa mga magtutudlo sa University of Cebu nga supporters ni Trillanes, diin siya ang pinisidunggang dinapit. Tagsa-tagsa nga gitubag ni Trillanes ang mga pangutana sa mga tinunan sama sa pagsubak niya sa K-12 program sa Department of Education. Matod sa senador, igura ang karang educational system nga gilisod-lisod lang sa gobyerno. This administration has been pushing for the K-12 program.
I am against that program. I have been pushing for the suspension of the K-12 program. Why? Because nobody needs it. Giyagyag usab sa senador ang iyang pagsuporta sa pagbalik sa death penalty aron sa pagluto sa mga salawayon sa katilingban. Giatangan og gikahugyawan usab sa mga tinunan sa UC ang baruganan ni Trillanes sa same-sex marriage nga way klaro. Tuturuan natin yung mga kabataan to be more accepting with everyone. So, dito natin sinimulan. And eventually, we will get to that point na ang society natin, we will be more accepting to the LGBT community. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Padayon pa karon nga ana sa mga tolda ang 8 ka pamilya nga biktima sa sunog nga miigo sa Sitio Relis, Barangay Basak, Syudad sa Mandaue. Gingon nga nagsugod ang kayo sa abangang kwarto ni Elpidio Panonce nga daling midako gumikan kay ginama kini sa light materials. Nahurot og kaugdaw ang 8 ka mga kwarto sa balay ni Adoracion Oberes. Faulty electrical wiring mo gitumbok nga hinungdan sa sunog samtang gibana-bana nga miabot og 75,000 pesos ang danyo sa hitabo. Short circuit. Dito sa may kisami sa room nga gi-occupy ni Elpidio Panonce Jr. Magsuo na dakpan sa usa ka bypass operation sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Nadakpan ang magsuong Diomedes ug Danilo Pitugo sa bypass operation sa mga kapulisan sa Konsolasyon Police Station niadtong Sabado sa gabi sa Purok 1 Sitio Santo Niño sa Barangay Lamat. So dugay-dugay na nila mong gisubaybayan yung ilang duwa. Maybe siguro mga almost 1 month na. Then among hamag na kaduha kay gayon pero mo lagi hindi malayan badakpan tungod kay abtik sa mga bataa. So karon natimingan gyud nga among gipakitaan di paagi among gilipot daghan min tropa nga ni Red dito muning nakuha ginato sila. Usa ka pakete sa shabu ang gipalit sa kapulisan sa magsuong Pitugo sa kantidad nga 200 pesos. 14 ka gagmay ug dako nga pakete sa gituoang shabu nga gibana-bana moabot sa 136,000 pesos. Timbangan ug 800 pesos nga halin, way labot sa 200 pesos nga mark money ang nakuha nga ebidensya sa mga kapulisan. Si Diomedes mo gini siya gakupot yun sa atong illegal drugs diya sa maong lugar nga kanya igsuon usa ni siya muhatag. So muhatag sa siya mo manunol lugar matawag natog siya mo iyang assistant mamarok pa pud sa maong lugar. Uno na mamalit sa maong lugar mo na siya musugat muhatag. Og kanhi pud si Jojo muhatag. Bago pa man diya sir. Bago pa kasugod ang duwan lang ni Babaw. Pero ang kuan siya po. Bago pa sa gihapon na diya sir. Asam niyo kumprahan. Wala ihatod naman na diya sir. Takot lang. Ihatod naman na niya. Wala ko bawa ko ng 15 mo bagay isugo naman na diya. Dili sir. Mamarok ko sir. Parok lang? Mamarok ko sir. Amo lagi. Parok ka, dawat ka kwarta, atang ni mo niya. Ginanag siya. siya. Mabanay kwas parok. Laing unom ka tawo ang nadakpan sa pasangil nga nagsuyop kini ang 58 anyos nga si Jose Waffer Sr. Giapil og dakop kay gihimong suyupanan sa Cebu ang iyang panimalay. Matud ni Tatay Jose, daghan kaayong mohangyo sa iyaha. Hinungdan nisugot na lang sab siya kay hatagan man siya og kwarta sa mga durugista isip abang. Gamay mo kwarta sir kay maghakot na bukong tubig sa silingan. Maipon na masagol na kong kwarta sa ganang mga ihasag sa ganang tao. Mabot og 200. Oo, hapon. Kasong paghupot ug pagpamaligya ang kasong atubangon sa magsuong Pitugo. Samtang visiting drug den ang ipasaka sa laing unom kadinakpan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Sunog miulbo sa Barangay Basak, Syudad sa Mandaue, kaganiha. Kapinsa usa ka gatos ka panimalay gikatahog na ugdaw. Si Ray Pasaporte sa detalye.
Gibana-bana nga moabot sa usa ka gatos ka balay ang nasunog kaganihang buntag sa Sitio Alliance sa Barangay Basak sa Dakbayan sa Mandawi. Gikatahong nagsugod ang sunog sa payag nga gipanag-iya ni Conchita Hontilia ug daling nikatap ang kayo sa mga silingang balay nga ginama sa mix ug light materials. Kusog nga hangin ang gibasol sa mga residente. Hinungdan daling nidako ang sunog. Nadawat ang alarma sa kabombiruhan alas 10:25 ug giisa dayon sa Task Force Alpha. Sa inisyal nga investigasyon, duha ka bata ang gikatahong nagduwa og kayo sa payag ni Hontilia. Pero dili pa na siya sure sir kay as alis mo na sa tong mga sa neighbors diha. Ato pa rin siya to be determined pag siya ang gyud ang cause gyud sa fire kay sa pagkakaroon gyud under investigation pa man siya, especially nagpadayon pa tong firefighting operations. Nasamad sab ang tiil ni Maki manyakap human nakatunog og bildo atol sa sunog. Usa sa nakitang kakulian sa kabombiruhan ang agianan sa ilang fire trucks. Hinungdan ila na lang gisumpay-sumpay ang hus aron makaabot sa nasunog nga mga balay. Gipaabot nga musaka pa ang gidaghanon sa balay nga nasunog nga moabot sab og tunga sa milyon ka pesos ang danyos niini. Si Kapitan Felipe Diana sa Barangay Basak nagkanayon nga mopatawag siya og emergency session karong hapon aron ilang hisgutan ang temporaryong kabutangan sa biktima sa sunog ug ang posibleng pagdeklarar og state of calamity aron magamit nila ang calamity fund aron mahatagan usab nila ang mga nasunugan. Plano sab nila sa barangay nga mangayo og hinabang sa city government. Gani sa una kaning wa gani daan dinhi. Karon na nabutangan na magdaan siguro siguro kuan na ginya na og kuan kinahanglan magud nga do nag-reblocking. First time ng sunog diri kapila. Una pa ning gayon? Kaning kinidak una murag una pa jud ni nga kaning kinidak una gyud tibuok gyud. Tibuok gyud. Naay mga kuan pero ma-control naman. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. UP Cebu formal nga mipahibalo nga sila ang mo-host sa ikaduha nga hutong sa presidential debate nga ipaygayon dinhi sa Sugbo. Dungan niini mao ang paglusad sa UP Cebu sa ilang WISE UP Cebu Voter Education Program. Ani ang report ni Ryan Sarote. Space for them. These 1,500. Gipaybaw sa University of the Visayas, Cebu nga sila mo'y opisyal nga venue sa ikaduha nga presidential debate sa Visayas Leg karong Marso 20. Matod sa organizers sa UP Cebu Cultural Center ipahigayon ang debate. 400 ra ang makasud sa UP Cultural Center nga naglangkob na sa entourage sa mga presidential aspirants, mga taga-commission election o mga sakop sa media. Was that every time there is a commercial, the live stream goes wild. There's just the title board. So what we will do is that to pipe in again what is happening outside. Magmuntar og mga dagko nga screens ang organizers gawa sa Cultural Center. 1,500 ra ka mga tawo ang inisyal nga gitugutan sa UP Cebu nga makasud sa ilang grounds alang sa presidential debate. Sagad inigikan sa 17 ka mga tungaan nga gi-invite sa UP Cebu nga motambong sa ilang Wise Up Cebu activity kansang tumong ang pag-edukar sa mga botante. It will be different here. I just cannot recall what will be the format, but they also drew lots on how will be the format like. Even the topics, I believe, were all given also by COMELEC. Gipaday usab sa Cebu Federation of Beat Journalists ang kabalaka nga dunay mga tigbalita nga ditugutan sud sa Cultural Center. But sa CFPJ nga malikayan ang hitabo sa Cagayan de Oro diin nang reklamang ubang mga tigbalita nga watuguti mo cover sa first leg sa presidential debate. And then allocate at least 35 seats kahit based on the number of media outlets. Aron din mag-vote. So doon na sila yung accreditation. Why accreditation? No accreditation, no entry. Gidali usab sa mga organizers ang pagrally. Apan, di kini mapasalig sa kadagkuan sa UP Cebu. I'm fine with it. Of course, we're so used to it. If there will be a spontaneous rally again, that's nothing new to us. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy vibes lang sa TV5. Labing dakong produksyon nga gipituunan sa mga nagunang bituon sa Philippine showbiz industry ug ang may labing dakong gasto nga teleserye sa kasaysayan sa Kapatid Network. Mao ang labing bag-ong teleserye sa TV5
nga ang Panday nga gibituonan ni kapatid Richard Gutierrez nga magsugod na karong Pebrero 29. Positibo ang feedback sa desisyon sa TV5 Viva Communications Incorporated na hatagan og katumanan ang hangyo sa kadaghanan nga himuong mas sayo ang time slot sa labing bag-ong teleserye sa TV5 nga ang Panday. Matud pa, daghan ang mga ginikanan nga mi-react sa 9 PM time slot sa ang Panday nga magsugod na karong Pebrero 29. Tungod kay usa ang mga batan-on nga gihatagan og importansya sa kapatid network nga makasaksi ining labing dakong teleserye nga ihukad sa TV5 karong tuiga. Nasa butang himuon na lamang kining alas 7 hangtod alas 7:45 sa gabi, matag adlang Lunes, Martes ug Huwebes. Kahinumduman nga naila na si kapatid Richard Gutierrez isip Fantaserye King ug daghan na kining mga followers nga kabataan. Hinungdan nga usa sila sa gikonsidera sa mas gipasayong oras sa pagpasalida niini. Gani, nasayran nga mauni ang labing gigastuhan nga teleserye sa TV5 sa mga nakalabayong programa. Gikan sa production, hangtod na sa mga staffs ug mga bida sa maong teleserye, way tihik-tihik kini nga gibudgetan sa mga kadagkuan sa TV5. Agig paghatag og dakong suporta sa TV5 network, ang building niini sa Reliance Center sa Kauluhan, gipuno sa ang Panday stickers. Og mao kadto naglangkob sa tong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, o balikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukot Sera nga toward the gay nagkarayon. Kung gugma ang hisgutan, daghan gyud ang masakitan, kay piliun man ang hitsuraan bisag wa pay klaro ang batasan. Agay. Mukad to mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!